Laing urban poor sector sa Dakbayan Sugbo gipahalipayan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak o sa GMA Regional TV live teams atol sa Kapuso Barangayan on Wheels kaganiyang buntag. Ano ang report? Gitabangan pag-andam ug putos kini mga grocery packs sa regional teams ug anchors sa nagunang local newscast sa Central and Eastern Visayas, ang GMA Regional TV Balitang Bisdak ug local morning program sa Sugbo, ang GMA Regional TV Live. Mano-mano nila kining giandam ug gipasukipan og mensahe sa paglaom alang sa kapin usa ka gatos ka mga benepisyaryo nga taga Barangay Cugon Pardo, Cebu City. Atol sa distribution, among naila-ila si Elezer Pat, 38 anyos, nga nanginabuhi isip usa ka kargador sa pier. Matud niya, adunay mga adlaw nga maglisod siya pagpangita og pagkaon alang kaniya ug sa unom niya ka mga anak. Malipayon siya sa regalong bugas ug dilata nga nadawat gikan sa GMA Regional TV Kapuso Barangayan on Wheels. Dako kay kong kalipay, dako kay katabang nako anang gihatag sa GMA Channel 7. Pasalamat jud dako kaayo nga natagaan usa ko sa natagaan og hinabang kay og sa tinuod na lang sa kagakaron wala di koy bugas. Daghang salamat GMA Regional TV. Isip amahan sa barangay, mapasalamaton si Kapitan Harry Iran sa pagbisita sa Kapuso Network. Dako na kong kalipay isip amahan sa Barangay Cugon Pardo for having this program. Once again, we've been partners sa tanan ninyong mga kalihukan sa public service o community outreach program. Dako yun akong kalipay in behalf sa akong katawan sa barangay. Ang distribution team, kauban ng mga private partners ug sponsors, misiguro nga ang tanang nalambigit sa kalihukan nagsunod sa minimum health and safety protocols sama sa pagsulog og PPEs, face mask o face shields, lakip na ang pag-disinfect sa venue. Uban ni Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Bisdak.